kay miulbo ang usa sa mga container guard sa Philippine Asia Stan Career Corporation Container Yard ganihang pasado alas 9 sa buntag. Dali rang napaong ang kayo kay nagtinabangay ang mga trabahante sa pagpatay sa kayo. Way na unsa ato sa mga insidente o gisusi pa kung unsa hinungdan sa sunog. Natugaw sab ang pagkatuog sa mga residente sa sitio San Roque sa Barangay Bulacau, Dakbayan sa Sugbo tungod sa sunog nga miulbo mga pasado alas 11 ni atong Biyernes sa gabi. 5 ka panimay nga ginama sa light materials ang naugdaw. Sud sa 20 minutos nagikumbate sa kabumbiruhan ang kayo nga gisaka sa second alarm. Napaso sa buko-buko ang isa sa mga residente nga nailang si Francisco Lacno. 70,000 pesos ang gimanabanang danyo sa kabumbiruhan ug giingong nagsugod ang kayo sa paabangang balay ni Ernesto de la Torre. Gaba mo putang-tang lang. Pasayan na ng tao na sabang among palay, no? Wala niya ang palalamig ka dito. Pero ato yung itutukan doon, ang mga statements ato mga witnesses na wire ko no, des ato na doon na i-short. Kala siya, muna siya itong ikuan nga angulo. Julie Tainar, News 5. 18 ka mga empleyado sa barangay sa Cebu City ang napalgan nga naggamit sa gidili nga drugas. Ang kusap itahigayon sa surprise drug testing sa 5 ka barangay sa Dakbayan. Leslie Caminado Vistil, Sugin Limi. Upat ang napalgan nga positibo sa surprise drug test sa mga trabahante sa Barangay Tinago. Ang Tinago mo ay ikalimang barangay nga gipaubo sa surprise drug testing sa COSAP. Matud pa sa kapitan sa Barangay Tinago, Joel Garganera, nga mitugan kaniya ang upat nga mogamit sila og ginadiling drogas. Usa sa napalgan nga positibo, usa ka babae. The fact nga they confess nga nagagamit sila, so there are 4 of them. So lahi ang ilahang processing, no? They were made to sign an affidavit. Pirma sa affidavit pag matuod nga sila nagagamit sa maong illegal nga drogas, and then andun na tay proseso ni ana, no, ang sa COSAP o sa ACUA, andun na tay proseso nga ato silang matabangan aron pagtabang silang kaugalingon, nakatabang pud silang kaugalingon nga malingkawa sila sa maong dautan nga bisyo. Ang Pangulo sa COSAP, Dr. Alex Utlang nagkanayon nga tinguha silang buhatan nga mahimong drug-free ang nagtrabaho sa gobyerno. Nga kinahanglan na dili lang ang sa gobyerno nga ay buhaton. Ang problema sa droga, problema sa tanan. So everybody should work together, no? Kay ang gobyerno lay pasagdan murag maglisod. And then siguro i-review sad ang mga agencies aside ana, i-review sad ang mga agencies involved in controlling kaning pagbaligya ni ining droga. Ug ikaduha, ibalik siguro tong basic nga ang pamilya kinahanglan magtanaw sad sa membro sa ilang isig ka pamilya kung unsa na ba, no? Kay kung dili ka magtanaw niini, kung walang ka di ta magpakabana o usa lang ka opisina magpakabana, why dili ka? Ang drug test gihimo sa COSAP sa Barangay Tisa, Apas, Mabolo, Kambinukot ug Tinago. 14 ka mga trabahante sa Barangay Tisa napalgan nga migamit og ginadiling drogas. Sila mo ay pinakadaghan sa gihimo nga surprise drug test. Leslie Caminado Vistil, News 5. Usa ka patayng lawas na bangalan sa mga mananagat sa Dakbayan sa Talisay. Ang lawas dunay mga samad agi sa mga bala. Leslie Caminado Vistil, Sugin Limi. Naglutaw pa din sa karagatan sa Barangay Tangki, Dakbayan sa Talisay kining patayng lawas sa kalalaki. Ang lawas na bangalan sa tulo ka mananagat sa iyo kaganayang buntag. Gibana-bana nga nagpangidaron kini og mga 35 anyos. Ang wala nga bahin siyang dughan adunay tato nga rusasa sa goba. Samtang sa iyang usa ka tiil adunay tato nga JN Igot. Salo sa munggus-munggus ang gamay. Ya, naglutaw na siya. Mga naman ito yung sapot, among nakitan. Nakitaan sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay nga ang lawas adunay samad agi sa pinusilan siyang dughan, bugtong ug kilid. Matod ni PO3 Alan Almuhalyas, dili pa nila matino kung giingikan gianod ang patayng lawas. Punta namin sa taga-dire sa tangke, wa man sila kaila kuno nin tawhana, pero dili taga-dire kay wa dili man nila familiarize ang kuan. Dagway. Possible ba sa nga gitawid sa? Gusto ko kakuan, pero ang istorya ko dili ako no igo. Na possible. Na possible nga gisalvage. Leslie Caminado Vistil, News 5. Og kadto naglangkob sa ato mga balita sa Action Bisaya karong adlaw, Lunes, Marso 10, 2014. Kini si Frank Balilong Jr. Mga istoryang di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod lang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kalabaw pa sa balita, aksyon!